na karon sulod sa Malaybalay City Police Station ang usa ka driver sa usa ka construction firm human nga gipapriso tungod nanguha og balas sa nakuha nga report pasado alas 6:30 sa gabi Nobyembre 8, 2025 usa ka 35 anyos residente sa Purok 1 Barangay Violeta Malaybalay City tag-iya sa mga construction ang midala sa iyang driver sa buhatan sa kapulisan ning syudad naila nga si alias Dudong 33 anyos Minyo residente sa Purok 5D Barangay Aglayan Malaybalay City. Sa investigasyon nga pasado alas 5 sa hapon susamang pitsa personal nga gisuta sa tag-iya ang graba sa Pinoyanan sa suspect kundiin matud pa ang graba gikatahong gidiskarga sa driver gamit ang dump truck sa kumpanya. Dugang pa nga nasikop sa biktima ang suspect sa motor pool sa ilang kumpanya nga nimutang sa Purok 1 Barangay Violeta ning syudad ug nangayo usab kini og tabang sa mga BPSO sa naasoy nga lugar. Sa karon ang suspect temporaryo kining gikustodya sa buhatan sa Malaybalay City Police Station og posibleng pasakaan og kasong pagpangawat. Mga katropa ang pingi imong lawas likay daan sa mga sakit hilabi na sa panahong tag-ulan. Tumar pirmi og Santon Vitamin C. Gikan na lamang sa 11.7 XFM Bukidnon alang sa kiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Christian Bakyugon, X7